Hi, hello po, God bless you. I just want to share the word of God today. Gusto lang ipaabot ni God sa atong mga kinabuhi nga kailangan jud nato ang strong relationship with the Lord. Kay kabalo ba mo kung na may strong relationship with God, ma-feel jud na yun ninyo ang iyahang presence, ang Holy Spirit, ma-feel dayon nimo sa imuhang kinabuhi, ma-feel nimo wherever you go, naagid ang Holy Spirit nga nagaguide sa imuha. I-guide jud kaniya, i-lead jud kaniya sa tama, right path, di ba? Naagi siya mo guide sa imuha. Ang wisdom, ihatag yun niya sa imuha ang wisdom nga kinahanglan nimo. The instruction of the Lord, dali nimo masabtan ang iyang instruction sa imong kinabuhi, kung unsa iyang buti pasabot para sa imong kinabuhi, kung unsay dapat nimo buhaton, kung unsay dili na nimo dapat buhaton. Kay kung naa man kay relasyon sa Ginoo, kailangan focus jud ka kay God. Dili ka pwede mag-focus sa ubang butang nga dili kailangan sa imong kinabuhi. Kung naa kay relasyon, tinuod jud nga relasyon sa Ginoo. Wala ta nag-base sa mga religion. Ang atong gi-base diriya ang relasyon. Wala nag-base si God sa imong religion kung unsa ka. Wala siya pakialaman na unsay gi-priority ni God, unsa jud ang iyang gusto sa imuha, ang imong relationship sa iyaha. Kay diha niya makita sa imong kasing-kasing kung higugma ba gyud nimo siya. Ang gusto ipaabot ni God sa atong kinabuhi, no, nga gusto niya dili lang sa church ka mahigugma kay God, bisan asa ka, wherever you go, kailangan naa jud si God sa imong kinabuhi. Kailangan naa kay relasyon, communication with the Lord. God is always waiting for you to come. Kailangan humble yourself to God. Kay naa lang si God sa imuha, higugma kaniya, pero ang gusto ni God i-surrender nimo imong kinabuhi sa iyaha. Kay kabalo ka kung unsa kanya kag higugma kaniya tanan, gi-guide kaniya even you are not following talaga sa iyaha. Sometimes we are not perfect, dili ta perfect na pagkatao, kabalo si God ana, pero pag si God ang imong palihokon sa imong kinabuhi, kung gusto niya tanggalon ang dili maayo sa imong kinabuhi, sa attitude, kung tanggalon ni God na pasagdahi lang si God nga matanggal anak, kay gusto niya bag-uhon kaniya para ang imong ugali magiging pareha mo ugali ni God. Mao na iyang gusto sa atong kinabuhi, no? Dili ta mo grow as a Christian kung dili nato i-allow si God nga mamuhat sa itong kinabuhi. Kung unsay gusto ipabuhat ni God sa imuha, buhaton nimo. Kay mo na iyahang gusto sa imong, mo na imong purpose aning kalibutan na, so you have to do it. Ug dili ka pasagdan ni God ana, siguro mayon ka nga it's so hard to follow Jesus. Dili hard ang mo follow kay God kung itugyan gud nimo ang tanan sa iyaha. Kabalo ba ka ma-experience nimo ang tanang butang nga iyahang gi-prepare para sa imuha kung mosunod lang gud ka sa iyaha, kung mo follow lang jud ka sa iyaha. Kabalo ka pag mo follow ka kay God, ang peace naa sa imuha, even you are in the midst of the storm, pero ang peace of mind nagpabilin ang Ginoo, naghatag sa imuha og kalinaw sa imong utok. Maunay ma-benefits nimo kung mo follow ka kay God, kung ang imuhang partner strong in your relationship, and then naa si God sa inyong relasyon, magpatunga si God sa inyong relasyon, walay bisan kinsa nga makapanghilabot ana, kay protected mo ni God. You are protected by the blood of Jesus. Walay makapanghilabot sa inyong relasyon kay naa si God nga nagaguide sa inyo, ha. Pero pag wala gani si God, wala ninyo gi-appeal si God sa inyong kinabuhi, what will happen? Ang atong kinabuhi hadlo kaayo pag walay Ginoo. Grabe, kung wala si God nag-manage sa atong life, what will happen? Diba? So pag naa kay relasyon kay God, kabalo ka, you have everything na sa imuha ang tanan. Kay ang imong amahan gamhanan, matinumanon, mahigugmaon, maduluyon, tanan na sa iyaha. Anong dili man nato ibalik ang para sa iyaha, higugma kaniya karon, mao gani ng naata karon is because God loves us so much. Naa siya'y buhaton sa atong kinabuhi, naatay purpose aning kinabuhi nato, no? So dili nato sayangon, kailangan ang atong kinabuhi i-surrender nato kay God, kay siya ang mulihok sa tanan.